May gabi sa tanan, mga higala ko, mga igsoon diha kang Kristo. Itak na higala ko igsoon akong ipaambit ang gamay pulong sa Dios na ipaabot niya sa atong kaliwala karon itak na asa kagabion. Ako nagtuo nga bisan kini jotay lang apan sa gihapon ang Dios magapanalangin niini mahimo kini dako nga kahimuan sa atong kinabuhi. Alang sa mga katawhan sa Dios nga nagkinahanglan o pagpadasig kini mga pulong nga higala kay igsoon mahimo kamong dasigon niini pinagi sa pulong sa Dios. Sa Juan 5:28 hangtod sa 29 ingon sa dinhi ayaw kay bulong niini kay ang takna moabot nga ang tanan nga naa sa lubnganan makadungog sa iyang tingog. Verse 29. Og mananggula ang mga nanagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi. Og ang mga nanagbuhat sa daotan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Kini nga mensahe higala kay igsoon. Mabutang sa atong lahuna, mabutang sa atong kinabuhi. Labi na sa tibuok na tong kasing-kasing. Kini kitang tanan diri sa kalibutan lumadabay ra kita. Unya sumala sa balaang kasulatan musugot sa dili mao gid ni ang dako nga realidad sa atong nga kinabuhi isip nga mga binuhat sa Ginoo. Inigbalik sa Ginoo nagsulti na daan dinhi dili ta maningala. So verse 28 ayaw kay bulong. Kay ano man kay inigbalik sa Ginoo tanan nga naa sa minteryo lubnganan ingon sa dinhi makadungog sa iyang tingog. Unya sa verse 29 managpanggula ang mga nagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi. Sumugawas tong mga nagbuhat og maayo nga nagsunod diha kang Kristo. Nangalagad diha sa Ginoo. Mugawas sa ilang lubnganan. Bisag pila pa na kadekada siguro ang lawas sa tao. Ngalan nga nahimo sing abog. Sumala sa balang kasulatan. Mugawas gina siya. Inig panahon sa pagbalik ni Kristo sumala sa balaang kasulatan. So og gana nga kinabuhi mga higala kay igsoon o kini nga kinabuhi mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan. Sumala dinhi katupong nagabuhat og dautan banhawon gyapon ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Mao ni mabutang nato higala kay igsoon sa tibok ng kinabuhi bisan kining mga dautan banhawon gyapon sa Ginoo. Pero usa lang ka bati nga panghitabo higala kay igsoon o sakit nga panghitabo banhawon pero dito ra gyapon itambok sa linaw nga kalayo. Pwede ra unta og dili na ta banhawon. Amen. Okay ra din na banhawon pasagdaan lang ta. Pero ang kasubo diha ipasinati pa niya ang kasakit kay banhawon man dito sa linaw nga kalayo. Thousands of years magantos ka dito higala kay igsoon. O kana dili na komedya. Pero kini nga sistema ang giingon diri nga context. Pag balik sa Ginoo mabanhaw ang nagbuhat og maayo ngadto sa kinabuhi. Ang maghari usa ang mga matarong sulod sa usa ka libo ka tuig sumala sa balang kasulatan. Ayha pa ning mga nagabuhat og daotan. So diferensya na kaayo. Muna bitaw ingon sa Roma 8:1 nga busa karon walay pagkahinukman sa silot ni adtong mga anak kang Kristo Jesus nga nagkinabuhi dili uyon sa unod kun dili uyon sa espiritu. So mo na yung maayo dako nga benepisyo no karon nga kinabuhi na to higala kay igsoon ato yung ipunting bulahan ang makadawat sa unang pagkabanhaw higala kay igsoon kay wala nay gahom ang silot o linaw nga kalayo ni adtong anak kang Kristo mo na higala kay igsoon kinahanglan gyud nga dako nga pamalandong sa kinabuhi higala kay igsoon isip nga binuhat sa Ginoo. Noon na to nga nagugma ko mga igsoon nga panahon sa nangaluya ta wala tay choice. Kay okay ra lagi og mamatay ta, dili na ta banhawon sa Ginoo sama sa hayop ba. Paglubong sagdaan lang mamatay. Wala lay mahilabot. Pero isip nga mga binuhat sa Dios, mo na higala kay igsoon nga mamalandong kita kanunay samtang buhi pa ta. Magtinarong gyud ta sa pagpangalagad sa Dios. Himuon na to kini nga dako nga seryoso sa tibuok ng kinabuhi nganuman. Usa kini ka kinabuhi nga walay katapusan ang gitagana sa Ginoo sa atong matag usa ka kinabuhi. Amen. Usa ka na ka dako nga opportunity nato
makaambita sa kinabuhi nga walay katapusan. O kini dili ni siya komedya, o kini saad sa Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo nga walay pagkabalhin ang ihang pulong bisan landong higala kigsuon. Wala, di gini mo usab. So mao na higala kigsuon. Ingon pa gani siya bisag kudlit o tuldok dili pagkasiluhan. Matuman gini siya kini kinabuhi nga walay katapusan. Alang sa mga tumutuo, alang sa mga sumusunod, alang sa nagbubuhat sa pulong sa Dios. So nga na mga higala kigsuon, salamat kayo sa pagpaminaw sa gamay mensahe sa pulong sa Dios. Ako manghinaot nga makakuha ni dugang kadasig na tong tanan. Amen. So parang siguro karon naka sa sitwasyon na naa sa mga pagsulay, dasigon ka ikaw balik sa Dios, no? Makinarong sa Ginoo. Wala man ka nalayo, nga loyal lang, iduol na sa Ginoo. So mao na higala kigsuon nga ano man aron makapadayon ta. Kaya ang Bible ba nang ingon nga amo lahutay ra gyud mao'y mamaluwas. Muna higala kigsuon. So dalaygon ang Dios, entak naa ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. God bless.